Mayong adlaw mga binati o minahal kong matalumnon. Welcome to my channel. Welcome to Iko TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Ako naghangyo November 3, December 3 karon 2021. Ako naghangyo sa tanang taga Matalom. Ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay aron magpadayon ang kalambuan sa atong lungsod. Aron magpadayon ang mga programa nga gihimo alang sa katawhan sa atong lungsod. Okay guys, sa katuday mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan, welcome mong maghimo or mo-invest og negosyo diri sa atong lungsod. Unsa may advantages o maghimo og negosyo diri sa lungsod sa Matalom. Ang primero natay turismo. Nagpadayon ang paglambo sa turismo diri sa atong lungsod sa Matalom, Leyte, Philippines. Ikaduha, natay pantalan guys. Nagtrabaho na po Phase 3 unya isunod na po ang hinatag ni Congressman. Ning kamot ang atong mayor nga masumpayan jud ang atong pantalan para naanay mudunggo puhon gikan sa Bohol, Cebu o aron mas mobibo pa ang atong lungsod. Ikatulo, natay biwok guys. Biwok unya